Mo ni mga sadyo, so mo ni iyang porma. Di pud ta makaingon nga plastic jud siya kaayo pero nindot mo gud siya kuan design ba bugat pud siya. I don't know kung naba ni simento sod medyo bugat pud siya mga kasudyo di pareha sa uban nga wireless nga budget meal nga gaan ra gid siya kaayo. So mo ni ang porma mga kasudyo. So na pud siya duha ka volume dire sa Pikas channel. So Pikas pod na pud siya dire. So ato na siyang i-testing mga kasudyo ha. Iyahang power dire, so mo ni iyang physical appearance no. And sa likod po niya mga kasudyo mo ni siya. So tapos siya duha ka antenna. Pero ang iyang antenna mga kasudyo di pareha bitaw sa antennas kanang mga professional jud nga kung ano. So mura lang siya katong common nga antenna ba pero nakanindot kay itom iyang kuan. Mura gikoloran lang siguro ni. Mo ni ang antenna mo siya kadto jong karaan ba warag antenna sa TV. TV. Warag antenna sa radio. So ato lang testingan kung asa pud kutob bitaw iyahang frequency signal niya nga maabot yang range. So pareha ra gyud siya sa uban mga studio na siya ay XLR nga out, na pud siya PL nga mix out and 12 volts iyahang voltahe. Napod siya dire mga complete set ani mga studio na po siya adapter dire So 12 volts ang adapter nga kinahanglan niya mga studio. So 12 volts. Okay, di mo klaro. Basta 12 volts niya. And mo ni siya ay iyahang katong gamiton bitaw sa mix out mga PL ang Pikas pod PL. So sa medyo tanan ba. So mo ni mga studio. So PL to PL. So nindot po siya kay baga. Okay siya gamiton ni. And dapat siya pakapin nga battery. Yan. Dapat siya battery mga kasadyo. So kasagaran gid ganing design na siya pakapin battery. So battery nga AA. So di na lisod di parehas sa una bitaw nga mga lapad, mga 9 volts. So mahal kay itong mga toy battery. Din pangitaunon pud mga kasadyo. And sa ato ang microphone, mo ni siya mga kasadyo. Yan. Wala lang siya gatong kuan. So nana siya yung marking daan blue. Ang uban mong wireless, parehas katong Trident is inyo 90 kay. Nabitaw siya kuan dire siyang kuan liog-liog nga imong butangan ba kay in case kung ibutang sa mo gamit dili siya maligid kini prone kini siya sa ligid mga kasadyo kung di niyo bantayan. So ang design niya pisit-pislit nindot sad siya mga kasadyo. So ato niya na i-check. So mo ni hang kuan ilaw mga kasadyo. So double A atong gamiton nga battery niya. So ato ni testingan ilahang pakapin nga battery. Yan. So naka sa blue ni siya nga kuan guide. So napoy usa dire mga kasadyo. So mo ni ang pares. So naka orange. Orange yang color mga kasadyo. So ato ni siyang testingan ha kung okay ba gid yang tingog. Ato na tawag battery mga kasadyo para ma-test natin no. So ingan nga budget mga kasadyo, di na lang gid mangay pangitag dindot kayo nga tingog gid no. Lahi ra gis katong bitaw mga professional nga mga mahalon, mga 5K plus kadto may kuan. Pero ato lang ni siya testingan since bago man ni siya nga product nga po ka testingan. Ang testingan gamit okay ba siya? So okay na mga kasadyo. Nasudlan na nato, then i-try na to ni siya guhon basig di nimo gana no. So, yes mga kasadyo, automatic naka-on na siya. O, di ba? Okay. Ang power button. So, imo harang ilong press, ilig-on niya, off. So, ito ni sudlag battery ng duha ka wireless rin nga microphone.
Kaya ato ni siyang testingan. So, usa ni siya sa budget meal na wireless. So, automatic gyapon siya mga kasadyo. Okay kayo, on gyapon siya automatic. So, ato nang i-off, kaya ato nang testingan. So, ato sa na-i-plug daan. So, ari yun na to mailhan mga kasadyo kung sa kanindot yahan. Tingo. So, ato lang obserbahan mga kasadyo ha kung okay ba yung tingog. And mukuan ko tag distance sa gilayon. So, tara i-connect mga kasadyo ang iyahang adapter. And ito pa din butang ang daan o ingani mga kasadyo katong PL bitaw, PL mix out. So kung dito mo kung gusto tag usara ka volume sa mixer, so kini atong gamiton mix out. Pero ganahan tag individual nga volume sa mixer at labi na ganang mga kanta-kanta, so kini atong gamiton XLR mga kasadyo para ma-assign na to. So ari na to ibutang sa mixer mga kasadyo dire sa line 1 dire gini. So naka jack na siya mga kasadyo. So kining usa sa Trident ni siya kato atong ipakita. Ito na i-plug ang adapter mga kasadyo. Okay, isiga na yung adapter. And tanawan pa nato ni kung muon ba. May tag muon. Wala muon mga kasadyo. Ibalik na to. Long press. Okay. So dala mga kasadyo ni una. Kuyawan ako mga kasadyo pinaudi muon patay. So nindot kay siya purma mga kasadyo, di ba? So naa siya siga-siga, nindot kay siya tan-awon. Pero kining iyahang lead bitaw nga makita dire display. So naka murara ni siya ko ang delay jud siya ingon LED no. So na lang siya lights nga musiga dito slow bali backlight niya and mo ni siya mo display mga kasadyo pero di gini siya maoy pareha bitaw sa mga branded jud nga kuan nga motatak since kay budget meal naman siya so ingani ra gud niya iyahang kuan iyahang display. So nindot po siya tanawon mga kasadyo. So testingan nato mic ato sa ding isaksak ang sa wireless mga kasadyo. Adapter sa wireless. Adapter din siya sa mixer mga kasadyo. Sorry. Yan. Ato na i-on mga kasadyo ang mixer o amplifier para matest nato kung sa kanindot niya hangguan. Since na-plug naman nato tanan mga kasadyo, so ato na testingan kung unsay tingog gidano niya no. So gamit ito ha Yamaha katurog gini siyang analog. So napuda i-unbox ani sunod katong nanay DSP. So ato na iyon itong microphone mga kasadyo. Yan, on na, siga. And makita po diri sa monitor mga kasadyo ni lights na po dato ang RF nga signal. So RF 1 nakabutang kay channel 1 ni siya. So ato i-testing mga kasadyo, mag-volume sa to sa tuwang amplifier. So i-test na to mga kasadyo. Hey. Check. Hey. Sound check. Check mic. Hey. Sound check. Hey. Check. Sound check. Hey. Check mic. Hey. Sound check. Okay. Hey. Sound check. Mic. So okay ra po siya mga kasadyo. Di po dingon nga basag yan tingog no. Okay ra po minawon. So kining usa sa RF2 siga na naka-channel 2. So ato testingan. Hey, check. Hey, check. So individual yung volume, mo ni volume niya. Mo ni volume sa katong channel 1 and channel 2. Hey, sound check mic. Hey. Check mic. Hey, sound check. Check. Hey, sound check mic. Hey.
So para na ako mga kastudyo, murag pasado gid siya sa kuwang ko ano panglasa. So nindot siya di ba ingon basag din di po siya mo. Naman ko yung ubang microphone mga kastudyo nga kana bitang murag muhising ang tingog ba labi nang magdungan ng duha. So makadungog kag murag galig something murag ni ham. So silang duha kay nagdungan og kuan open. So wala tay problema. Hey, hey, check, hey, check, hey, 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 check, hey, check, hey. So okay kayo mga sadyo. So kapasar gini siya sa akong panglasa no. So ato lang ni siyang obserbahan sa layo daw nga distance kung maka-pick up pa mga 50 mga 30 meters. Sige, atong suwayan 30 meters ha. Palayo ko diri mga studio. So gamito na to ning channel 1 o channel 2, okay? So same volume lang gyapon mga studio. Tunga lang gyapon ta. Hey, hey, check mic, hey. So nanatas nanatas mga studio sa 20 meters. Check mic, hey, sound check. So okay ang duha mga studio.